karon bell, maisdaong Domingo kaniyong tanan. At last nakapagjud ko ani naning klase nga isda nga tad. So ato na siyang inunan nga ato iputo sa dahon sa saging ug butangan natog dahon sa sili. Balik 80 ni nga isda nya 13 ka buok nya 14 atong lamas. Tada ni siya sa amua unsa ni pangan sa inyo ha. Nya in English cigar wrasse, yang scientific name niya kay Chilio inermis. Nya according to Joe Litch MS, the healthiest food on the planet kini siya loaded with important nutrients such as protein and vitamin D. Great source of omega-3 fatty acids important for brain and body. Makalower ni siya sa risk of heart attack and stroke, nya makabosen siya sa brain health. Makaprevent ni siya og makatambal sa depression, makaprotect sa vision at maka-improve sa quality of sleep. Basta unan ang sudan sus gana jud kay akong kaon. Sorry rice, hasandukot impas. Kumusang lunch nato diha mga karon bell. Sa 94 pesos makapaniud to may makapanihapon og maugmaan pagid siya kay 13 man ka buok. Ug mao ni akong version sa unan nga tad, ninutan ni na ipaliya, talong og okra, pero may available init man igawas. O enjoy sa dinamo mga karon bell. Enjoy sad mo diha. Happy lunch everyone. Mo kinaron bell gums.